Uy, nigawa si Juan, no? Nigawa si Juan, no? Gwapo kayo. Ang una na ito na trending, be. Ano na wash out man ka sa... Ambutan na itong kamera na ito, bro, na sobraan sa foundation. Nag-trending ang birthday gift ni Kiray nga usa ka litson. Sana all. Sana all. Usa ka litson kung asa, ang tiya nini sa sulod na ikwarta. Naraw, gibira na, oh. Tagsa Pila ka edad ibo. siya mama? Pila edad siya mama? 56. 56. Oo. So, 56 So, po ka 1,000. 56,000 lang gihapon siya mama. Ay, pagkasara. Mo nang gingo nga bahalag hilaw ang litson. Bahalag tabaan ang Bahalag tabang ang litson. Bahalag gidugo pa ang litson. Bahalag gamay ang litson. Bahalag dili crispy ang panit sa litson. Basta ka na'y 56,000. Okay na kayo. Dagan ko yung nakaingon. Pila. 56,000. Grabe. Grabe. Grabe na. Nasa kayo pa-fix diya. In fairness, dagan kayo nag-share ani na yung mga inahan, gipangtag ang ilang mga anak. Oh. Gipangtag ang ilang mga anak. Kay dool na daw ilang birthday. Sana all. Pagtagsa kong mama ana, ako na yung gidelete. Pwede mo sa natribuaton nga kuan 56 ka 20. Ana, pwede man pud. Wa man giingon nga 56 ka. Ang essence sa man kay 56. Si Kiray lang kay 1,000 lang. Ato Kaya- yung istoryahan ng mga paraan mga kiray ba? Ay, patakan pa-trending. Di kayo bagay kayo mapisyo. Mo bitalo. Sa tinadalay lang. Tungo na ning online. Tama mo ni mong gihong gagayat. Kanila ning mga trending. Mo nang dagay mag-awat-awat. Mo nang about sa mga uyab na yung mag-awat-awat. Mo bitaw karon nga nausog yun ang karon nga ng kasi klase nga mga surprise. Kana ding sasakyanan nga daghan kay mga balon, mga bulak, ana-ana sa uyab. Itanawa. Di ma-pressure ng mga mag-uyab. Limang ka nag-trending po kagahapon nga birthday na ako. Tama. Si Payita lang ang nagpasimuno. Kay Payigtan, good morning niyo Payigtan. O kaya apil na lang si RJ sa Nobles Grill, apil na na. Birthday ni mga lidagan ka nag-greet sa happy birthday. Mo na Hindi, sige mga 31